Hi guys, welcome to my vlog. Akong i-vlog ng birthday sa akong silingan guys. Musulod na ko sa ilang balay. Ngayon na akong birthday karon oh. Mas, hi Mas. Hi dong. Hi bo, hi bo. Hi, nagkatawa siya. Ano yung bisita oh. Na mga bisita, hi. Ano yung special someone. Okay. Dali raman ni. Ano ilang balay. Bisaya lang ta kay mga Bisaya ang tagnaong. Oh, mani lang. Ay, anya na ng cake. Agkoy, mo na nilang niluto. Mani si Kuan. Iyaan ni Dodong Damas. Hi. Hello! Oh, abutas Manila ani. Luto tagpuan chicken curry. Okay, chicken curry. Asay mo po lumpia nino. Lumpia na. Oh. Nagpapala sila kiniritong isda. Wala pa naluto ang uban nila nga kuan guys. Direta. Kaya nagluto na si Mader. Nakinilok naman dahil sa kuan. Nagdaan na kaha. Ang birthday sa kaha. Ugasan pa daw niya. Mahal mo Diyos, anayami mo mga anak na mahal ng tanimalay. Nagsaulog sa adlaw niyang tawag. Ang salamat mo Diyos. Ihatag mo pa kay Dudong ang kabasod sa iyang lawas. Kauban usab sa iyang mga pamilya. Sa iyang adlaw ang tawhan karon ang Diyos, ihatag mo kaniya ang kabasog sa lawas ug ang maayong kaugmaon kauban ang iyang mga ginikanan ng igsuon. Aron sa umaabot nga panahon, may panahon mag-aalagan sa mahal ng atubangan. Amahan aniya usab kami naghiusa sa iyang adlaw nga tawhan. Ihatag usab kanamo ang kabasog sa among mga lawas. Ilayo kami sa usang matang mga sakit aron kami makaalagad gihapon sa imong atubangan. Kalapit na o Diyos sa mga pagkaon niya ilang iandam karon maluoy kang ihatag ang kapasok sa among mga lawas magamit namin sa pag-alagad kanina. Panalinginan mo usab amahan naghahanap buhay sa iyang pamilya. Bisan layo ang ilang amahan ng dapita ihatag kaniya ang kapasok sa iyang lawas o Diyos. Balik di inyong dapita aron makauban sa iyang mga pamilya. Naglaon kami ama nga ikaw ang aming kauban karon. Pasaylo pa sa nabuhat namong mga kasalanan sa pangalan ni Jesus namong manluwas. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ang cake na blow na kanina. Ang cake nawala. Nawala ang cake. Wala igno na kandol karon do. Sa isa lang sakit sa mata oy. Sakit sa sila. Yot. Ano bing dito na bing? Dali sa white plato, white plato. Taga era kay sa tapo. Magsalo na ko. Ay, Sabi naman dapat di mga daplin. Dami. Wala na po. Tapay plato. Pwede na niya ang kuwan na. Iwan sa different kayo. Mga ako na mi. Birthday ng sa Birthday me. Galong sa umig bukid. Asa ka mulugsong? Atindin. Asa ka mulugsong? Asa ni bukid. Ito sa problem. Pagkain ng may laban. Di ay plato kay.
Siya ni Nixon, ako ang Nixon. Jen, Sa kawas ka. kasi matuwang ang cellphone, Jen. Yan, mga ibat. Ah. Yan gamay. Anang dito, kanang. Tara, palaw. Palaw, langgana, kutsara. Palaw. Dala. Ay, naman. Gusto may celebrant na. Hoy, matunggan na mo. Moni, nag-birthday ka ron, no? Hi, sa dito. Hi! Moni, nag-birthday ka ron. Pauli na iyang uyap. Hanang greenhouse. Ikaw daw. Ito to, hanang greenhouse. Bantay ka. Go, go. Kaya ko, kami. Asan kasi go. Wala. Sulbad ang panihapon. Dirimin nihapon. Wala pa. Saka lingkod, dara, lingkod. Panihaponan. Lingkod. Wala ka, pero wala. Renzi! Mahupang din ko niyan tinay mo. Oh, buwan na mo kaniya. Awan niya. Taas, kinabuhay. Abot kami gininto. Ang gato. Kung disposable. Kung disposable na baso. Nakitaan ko pa, uy, buhok. Ganap. Mga hungat ka. Kasi bago sila, kung bago ka makita. Nakita mo ko. Huwag may larisa na po. Oh, bago. Gibing?
kuan ramang kuron kanang nakakuha ramang ko diha atong Isa na lang kabuok pa. Bukan lang ginabilin. Ay, ako na lang nabilin. ayaw mo ka ulaw. Kuya mayak na. Magkuhanin pa kung kaya kay. Maya po lagi dia pahawa dia ada sakuan. Budoy. Hawa dia budoy. Hindi mo inawan to. Baloy na. Ha? Baloy. Wala kami. Yeng, tagay ra kini yeng oh. Maya mo na yeng. Terus, Vanessa? Sikuan ang kulimot. Wako. Papa. Sikuan ruda. Nah, sa area daw. Iduduk. Ngayon ako. Maria! Tindog diha. Dari to sa Nag-eat pa mi diri, nag-eat. Lagay mo ba? Sabakay mo dira ba? Ariya na. Ayun na. Dari na Sabakay mo ba? Sabakay mo. Ako kay kagungit ba?
Lingi mo, lingi. Ha? O si ate ni mo siguro. Anissa. Ay, nari yun. Nagani mat. Sarap. Okay pala. Ay, mo na nagpanaw. Nakakuha na ako. Naka-video na. Mailan yung ba nga? Kumain ka ng diliman. Yun, naging may kulay. Diba? Alis pwede na lang. Aka na. Papunta na na. Ah, gamay pa siya. Kami, Kita kayo sa kwan mo. Er. Kita kayo. Naikwan o, GMA. Pwede lang. Tawag ko si Kuan, si Pati.